Kiton liwat ang imo mabaysay nga figura. Kay apurado si kagagawad aji kay may ada paluwat siya kakatuan. Nganya na waray manggugpan na pili para may papadi sa imo, kapliton ko ang akong tupad para madayon ang kuratsa. Basta la vista, baby! May kita na niyo sa tubangan. Siyan nga din paparayaw san Samarnon. Ang kuratsa, ang kalupad san kwarta. Kapitan Silverio Palima from Barangay San Joaquin. Okay.
Mga salamat, Kapitan Silverio Palima, Senior from Barangay San Joaquin. And also, Kagawad Aji Sumagang, sa iyo gimpakita nga, kuratsa. Ngan iniliwat yan na, aruan naton mensahe, ang temprano nga umabot sa aton kalipay o selebrasyon, aton tawagon si Kagawad Josie Tan. Salamat sa ramon. Parmila kami nagkikita. Thank you, Dominic. Mau pa yan